once again, good evening sa atong mga friends diha sa atong Facebook online live streaming. Welcome again sa atong day 2 sa online evangelistic seminar nga gisponsoran sa atong stewardship department sa Northeastern Denomination of Seventh-day Adventists. Kami nag-invite sa inyo nga kanunay kamo nagsubaybay sa atong paghimuon nga 1-week series nga nagauluhan dalan sa kinabuhing dayon. Kapag sa di pa tamo adosonahan, atong una pasalamatan ang atong mga pamulo sa Northeastern Denomination, sa atong President, Pastor Max Dati Obos, kauban usab sa atong Executive Secretary, Pastor Nimrod Saramusing, kauban usab sa atong Treasurer sa Northeastern Denomination, Pastor Sereno Baal, usab ang atong Director sa Stewardship Department, si Pastor Roger Jimenez. Salamat kaayo ni ining higayon nga kita makahimo sa pagmensahe sa atong mga pinalangga ng mga higala diya sa online ministry, mga higala mga igsoon. Ako unang ipaabot ka ninyo ang pinasahi nga mensahe sa awit at mga paminawan karong taknaan. Kanya
salamat sa maong matahong nga mensahe sa awit. Mga higala migsoon, ako kamong gihangyo sa pag-uban kanako sa atong hanggo nga pag-ampo, atong idugo ang atong uli. Dalaygon nga Diyos nga nasa langit, salamat amahan sa imong paghatag kanamo o kahigayunan nga kami makamensahe sa imong pulong adto sa among mga higala dinha sa online ministry. Among ginampo amahan nga ikaw maghatag kanamo og kaalam langit nun nga kami makasabot sa imong pulong o kini makahatag o pag-aam nga sa among kinabuhi. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Jesus ang lupas. Amen. Mga higala mga igsoon, ngayon usab kita sa ato ang day 2 sa 1-week series nga atong paghimuon karon. Naguluhan kini og dalan sa kinabuhing dayon. Kagabi atong gisgutan ang matuod ang karaan nga dalan. Ug atong naisgutan kagabi ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo o ang mailhanan sa iyahang pagbalik. Nalipay ta nga ang katapusan ining pagkinabuhi dinhi sa kalibutan usa ka puno sa paglaom, usa ka mahimayaon nga pagbalik ni Hesus na siya nag-ibita kanimo sa pagkuyog kaniya o pagkuyog niya langit nga pulian ang gianak niya kanimo para nitak na amigsoon ato na sa hisgutan ang bag-o nga pagtuon nga atong masusi karon ang pagkinabuhi nga Kristohanon nga gusto og angayan nga mahimong giya sa atong panaw padulong niya ang langit nga pulianan. Ang Dios doon na standard sa maayo nga pagkinabuhi, Kristohanon nga pagkinabuhi nga gusto niya sa iyang mga katawhan mga Kristohanon mo'y ilang himuon sa ilang panagawi sa matag adlaw. O giining atong pagtuon karon mga higala migsoon, kini naguluhan mga giya sa atong panaw, sa atong pagkinabuhi ni kalibutan ng mga higala migsoon. Daw sama kita sa usa ka nagapanaw ug ang atong panaw nagakinahanglan kita giya nga kita makahimo nga makaabot sa atong destinasyon. Ug ang atong destinasyon dili lamang kay hinitaman ni kalibutan apan padulong kita ng langit nga pulianan nga may atong labawng gitinguha nga may atong destinasyon sa atong kinabuhi. Apan daghan sa mga katawhan karon niining kalibutan daw sila wala makahimo sa pagsubay kung unsay tinuod nga giya. Unang ang tuyo niining atong pagtuon karon atong masusi pag-ayo unsa ang giya sa Dios nga may atong maglalala og katias og kinabuhi nga siya magahatag kanato og dalan nga angay pagasundon, dalan nga magahatag kanato kalipay padulong ni anang iyang gisaad nga langit nga pulianan. Ang Dios dunay pulong nga gisulti diha sa Jeremias 7:23 nagkanayon, patalinghugi ang akong tingog og ako mahimong inyong Dios o kamo mahimong akong katawhan. Ang Dios nagsulti nga kinahanglan kita maghimo sa pagpatalingog sa iyang mga pulong. Tungod kay ang iyang pulong magahatag kanato og giya alang sa atong panaw. Nagkanayon og managlakaw kamo sa tanang mga dalan nga gisugo ko kaninyo aron kamo magamalipayon. Ang mga dalan nga angay natong pagapilion sa atong kinabuhi migsoon. Dunay atong naisgutan kagabi duha ka dalan. Sigpit ug higpit nga dalan apan ang iya sa Ginoo mo ang sigpit nga dalan. Kung ato kining sundon padulong kini sa kadaugan. Sa mong teksto sa Jeremias mga higala migsoon nag-ingon dinhi nga ang dalan sa Dios ug mao kana sa Ginoong Hesus ato kanang sundon ug pilion kay ang iyang dalan magahatag kanato og tiunay nga kalipay sa atong kinabuhi. Mao kana ang giya sa mga Kristohanon nga ang iyang Biblia mao ang kahayag sa atong mga dalan sa dihan kita magapana o padulong sa atong nagkaduol nga destinasyon. Atong balikon sa pagtuon ang usa sa kasaysayan sa balang kasulatan sa kapanahonan ni Moses nga sa dinang Dios nakikistorya ngadto kaniya ug siya misaka ngadto sa bukid sa Sinai ug ang Dios naghatag kaniya sa giya ngadto sa iyang makatawhan sa angay nga pagahimuod standarte sa maayo nga pagkinabuhi. Ang iyang napulo ka mga sugo iyang gihatag ngadto sa iyahang sulugoon nga si Moses. Ang duha ka papan sa pagpamatuod nga mao ang papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Exodo 31:18. Ang Dios naghatag kang Moses sa napulo ka sugo nga maoy iyahang pagpamatuod nga magahatag og giya ngadto sa iyang mga pinili nga katawhan nga mao ang mga Israelhon. O kini nga sugo kini magalungtad sa walay katapusan o kini mahimo usab nga kabahin sa atong pagkinabuhi karon sa matag adlaw mga higala mga igsoon. Ug niining takma sa gabhon atong tun-an daw unsa kini ka importante ang napulo ka sugo
nga angay kining makinabuhi ngadto sa mga katawhan nga nag-angkon nga Kristohanon, nga mao kini ang giya sa ilang kinabuhi samtang sila magahimo sa pagsubay nilang matuod nga dalan, nga sila makahimo uyo sa pag-abot sa ilang destinasyon nga mao ang langit nun nga purianan. Atong nasayadan nga dinhi sa kalibutan daghay mga sugo, linibo kapin ka mga kasuguan ang ginapanday diha sa atong paggobyerno aron sa paghatag og kahaksay. Apan ang Dios naghatag lamang og napulo ka mga sugo nga maoy estandarte sa Kristohanon nga pagkinabuhi nga maghatag kanato og giya sa atong panaw sa pagkamalipayon nga pagkinabuhi nga kana nga pagkinabuhi dunay pagpahimuot diha sa atong mabubuhat nga mao ang Dios. Atong sugdan karon sa pagtuon mga higala migsuon ang napulo ka sugo nga gihatag sa Dios ngadto sa mga katawhan. Atong unahon sa pagbasa ang urang sugo nga makita sa 20 bersikulo 3 o kini padulong ngadto sa bersikulo 17. Atong sugdan sa pagtuon. Ang unang sugo nag-ingon, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Ang una na nga sugo mga higala migsuon sa Dios ngadto sa mga katawhan, naghisgot sa pagsimba sa Dios nga naalamang sa langit. Sa Dios nga nagbuhat sa atong kinabuhi. Sa Dios nga mo'y tag-iya sa langit ug sa yuta. Ang Dios nga ang iyang trono naa sa langit. Nag-ingon siya sa unang sugo nga dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Wala na laing Diyos na angay natong simbahon mga higala migsuon, kundi ang Diyos lamang nga naa sa langit. Ang ikaduhang sugo, nag-ingon, dili ka magbuhat og sa kalarawan, nga linilok, bisan sa dagway, sa bisan unsang butang, nga nailalom sa tubig, nailalom sa yuta. Di ka maghimo sa pagyukbo sa maong mga larawan nga linilok, sa pagsimba ngadto kanila. Mao kana ang hisgutan sa ikaduhang sugo, mga higala migsuon, nga naghatag og pagpamatuod nga walay laing simbahon, walay laing yukbuan o walay laing alagaran, kundi ang Dios lamang nga naa sa langit, nga mao'y nagbuhat sa atong kinabuhi, labing gamhanan o labing Dios nga mahimayaon nga magahari sa walay katapusan. Ang Dios lamang mo'y simbahon nganhi sa yuta o ngadto sa langit. Mao kanang ikaduhang sugo mga higala maigsuon diha sa balaang kasulatan. Ang ikatulo nga sugo, dili mo pagagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Dios sa pasipala. Nagpasabot kini nga ang ngalan sa Ginoo sa kangalan nga balaan, nga dili gamiton sa mga walay pulos nga pakig-istorya, apan gamiton lamang kini diha sa pagdaig, pagampo, pagsimba ngadto kaniya. Ang iyang ngalan gamiton lamang diha sa pagpasidungog o pagpasalamat panahon sa pagampo sa pagsimba nato kaniya. Tungod kay ang pangalan sa Dios usa ka ngalan nga balaan. O ang ika-upat na sugo dinhaa sa balaang kasulatan, naghatag kanato og paghinumdum sa adlaw nga igpapahulay. Nagkanayon kini diha sa Exodo 20 bersikulo 8. Nag-ingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unong kaadlaw magbuhat ka o buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Ang ika-upat na sugo naghatag sa paghinumdum sa adlaw nga igpapahulay nga iya sa Dios. Sa unong kaadlaw makahimo ta sa pagbuhat sa atong mga buluhaton. Ang buot ipasabot nga nagison sa atong mga pagpanrabaho, sa atong mga pagpanginabuhi. Apan ang adlaw nga ikapito nga maoy sa kaadlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Ang adlaw nga ikapito iya day kang Jehova nga atong Dios, dili ta magbuhat sa bisan unsang butang. Kay gibuhat sa Dios ang langit ug yuta sa unong kaadlaw. O sa ikapito, siya mismo ang mipahulay sa maong adlaw nga igpapahulay nga iyang gihatag ngadto kanato. Gusto sa Dios nga atong balaanon ang adlaw nga igpapahulay nga wang ikapito nga adlaw sa semana. Tungod kay siya nga Dios nga naglalang sa langit ug sa yuta, mipahulay sa maong adlaw nga ikapito nga mao'y balaan nga adlaw ngadto sa pagsimba, ngadto sa paghinumdum sa iyang paglalang sa kalibutan. Mao kana mga higala migsuon ang ika-upat nga sugo nga naghatag og paghinumdum sa usa ka adlaw sa semana. Ikapitong adlaw sa semana nga mo'y balaan, mao'y adlaw nga kita makigtagbo sa Ginoo alang sa pagdaig pagsimba ngadto kaniya. Og ang lima nga sugo mga higala migsuon, naghiskot kini ngadto sa pagtahod sa atong mga ginikanan, sa atong amahan ug sa atong inahan. Kanayon, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. Mao kana ang ikalima nga sugo. Nga kun atong himuon ang pagtahod ngadto sa mga ginikanan, kini magahatag kanato og lugway o magakataas ang atong kinabuhi nga hisayuta. Ang Dios dunay saad sa pagtuman ini nga sugo
nga kita makaangkon og taas nga kinabuhi dinhi sa yuta. Kung atong tun-an mga higala migsoon, ang sugo sa Dios kini puno sa gugma. Ug ang iyang sugo kini puno sa kaluoy nga kun ato kining batnan ang sugo sa Dios, kita makaangkon og suod nga relasyon ngadto kaniya. Dili kini usa ka lulan apan usa kini kapanalangin nganhi sa atong kinabuhi isip iyang mga dinalang. Ang ikaunong masugo nagkanayon, nagsulti nga dili ka magpatay. Ang atong isig katawo wala tay katungod sa pagkuha sa ilang kinabuhi tungod kay Ginoo may nagdalang sa kinabuhi. Busa ang Dios nagdili sa pagpatay sa atong isig kaingon. Mao kana giingon sa ika-unong masugo. Ang ikapitong masugo, dili ka magpanapaw. Kung ikaw minyo, dili ka pwede muhimo sa pangitag lain na kapika sa imong kinabuhi. Tungod kay kana usa ka pagpanapaw. Usa ka na kasala tubangan sa Ginoo ang paglapas sa iyang sugo. Og ang ikapitong masugo, naghatag og importansya sa kaminyoon. Isip ang Dios maoy una nga nagmugna niini didto pa sa tanawan sa Eden nga si Adan ug si Eva iyang giparagdugtong diha sa balaan nga kaminyoon. Busa ang Dios naghatag og pasidaan kanato diha sa ikapitong masugo nga kinahanglan dili ka magbuhat sa pagpanapaw. Ang ika-walong masugo nagkanayon dili ka mangawat sa maunsang butang nga naa sa imong sikatao. Tungod kay kayang pagpangawat usa ka na kapaglapas sa sugo sa Ginoo. Ang ikasiyam nga sugo nagkanayon dili ka magsaksi og baka batok sa imong isikatao. So ang pagbuhat og pagdaot sa atong isikatao, ang pagbuhat og mga istorya nga bakat batok sa atong isikatao, usa kini kasala ngadto sa Ginoo. Tungod kay kana usa ka pagpamakat ngadto batok sa atong isikatao, mao kana ang ikasiyam nga sugo sa Dios. Ug ang ikanapulo nga sugo sa Dios nagkanayon dili ka maibog ni sa unsang butang nga iya sa imong isikatao, ni sa iyang balay, ni sa iyang asawa, ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ni sa iyang sulugoon nga babae, ni sa iyang kahiyupan. Ang Dios naghatag kanato og pahimangno nga diha sa kaibog magsugod ang pagbuhat sa daotan, magsugod sa paglihok ang mga daotan nga maintensyon sa una-una ug mohinungdan nga ang tawo mohimo sa pagpakasala batok sa Ginoo. Ug mao kana ang napulo ka sugo nga gihatag sa Ginoo ngadto sa mga katawhan, mo na gitawag moral law, pagkinabuhi nga maayo, balaod nga nagahatag og moral nga pagkinabuhi. Ang sugo mga higala migsuon kini puno sa gugma. Nga diin ang sugo sa Dios nga langkob kini sa duha. Ang unang nga bahin sa sugo mao kana ang atong gugma ngadto sa Dios. Ug ang unang nga bahin mao kana ang atong gugma ngadto sa atong isig katao. Ang iyang mga katawhan gihatagan og napulo ka sugo nga mahimong giya sa pagkinabuhi nga uyon sa kabuton sa Ginoo. Ang Ecclesiastes 12 versikulo 13 nagkanayon, kini mo ang katapusan sa butang ang tanan na duog na kahadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini mo ang tibuok ang katungdanan sa tao. Isip kita nilalang sa Ginoo, isip kita ang iyang mga binuhat, ang atong katungdanan diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo mao di ay ang pagbantay sa iyang mga sugo o ang pagkinabuhi ini nganhi sa atong matag kaugalingon. Mao kanang iyang gihatag ngadto kang Moses nga sugo isip giya sa iyang makatawhan nga sila magkinabuhi nga ano ngadto kaniya o dili makahikalimot kaniya nga siya mo'y ilang Dios. O gusto niya nga ang iyang makatawhan magahimo sa pagkinabuhi niini nga dunay kalipay sa pagtuman sa iyang masugo. Ang Isaias 24 versikulo 5 nagsulti mahitungod sa paglapas sa sugo sa Dios. Ang yuta usab na hugawan ubos sa mga pumuluyo niini tungod kay ilang gilapas ang balaod. Dili kalikayan mahikalam nga bisan ganit ni sa panggoberno ng mga laod. Doon na dyan mga violation, doon na dyan mga paglapas. Apan usab ang libro sa Isaias nagtagna nga ang makatawhan naghimo sa paglapas sa balaod sa Dios. Gipasipalahan ang mga kabalaoran, gibungkag ang tugon nga walay katapos. Kung imong tan-awon migsuon ang atong palibot sa kalibutan, daghan sa mga katawhan ang nimo nga naghimo nga nagbalapason sa sugo sa Dios. O ang yuta sa isa-isa sa maong teksto sa Isaias daw na hugawan tungod sa paglapas sa sugo sa Dios. Ang Salmo 19 versikulo 7, ang kasuguan ni Hiuba
naghiskot kini nga hingpit nga nagabag-o sa kalag. Ang sugo sa Dios hingpit tungod kay ang Dios hingpit. Ang sugo sa Dios gugma tungod kay ang Dios gugma. Ang sugo sa Dios puno sa kaluoy tungod kay ang Dios mauman ang atong Dios nga maluluyon. Siya usab nagahatag og giya sa iyang makatawhan sa pag-ambit sa pagkinabuhi niini nga giya nga diha sa ilang kinabuhi dili sila may tumbawak ngadto sa kalaglagan apan mo kinang giya sa pagkinabuhi nga malipayon, pagkinabuhi puno sa paglaom o puno sa pagdaig sa Ginoo nga siya mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Juan 14, mo kining awhag sa Ginoo nga hikanato. Ang Dios naghimo lamang sa pag-awhag sa mga kinabuhi. Ang iyang pulong nagkanayon kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Ang Dios naghimo lamang sa pag-awhag nga kun ikaw ti unay nga nahigugma ngadto kaniya, maghatod ka na kanimo ngadto sa pagtuman sa iyahang mga sugo. Tungod kay ang gugma magdala ngadto sa pagtuman sa iyahang mga sugo. Mo kana ang naghatag og giya kanato, nagkural kanato gikan sa pagbuhat sa mga kadaotan, gikan sa paglapas sa mga kasuguan nga di kita makaadto sa kalagan. Ang iyang sugo mo'y giya sa atong panaw nga makasugay kita nga nang matuod nga dalan. Lucas 6 versikulo 1-6, nganong mutawag man kamo kanako nga Ginoo Ginoo apan dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. 1 Juan 2:3, og atong mahibaluan nga kita nakaila kaniya pinaagi nini kung kita magabantay sa iyang masugo. Atong nasayran nga ang pagtawag sa Ginoo dili lamang pinaagi sa atong mga ngabil, apan pinaagi usab sa pagpakita sa atong piunay nga gugma nga magahatod kanato sa pagtuman sa iyang masugo. Atong nahibaluan nga nakaila kaniya matud pa sa 1 Juan 2:3 kung kita nagahimo sa pagbantay o pagtuman sa iyang sugo. Ang Biblia naghatag jud og mga ligon nga mga punto nga ang Dios nag-awhag sa iyang mga katawhan sa pagtuman sa iyang sugo nga maoy kalipay samahan nga nasa langit ug maoy paglaom sa atong kinabuhi nga kita mahilikay padulong sa mga karaglagan nga mabinuhatan nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Siya nga nagaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon o wala kaniya ang kamaturan. Mo kanang pulong diya sa 1 Juan 2:3. Magaingon ta nga Ginoo nakaila ako kanimo apan kita nagahimo sa pagsupak sa iyang mga sugo. Ang pulong sa Juan nga nagaingon nga kita mahimong bakakon diya sa ato bangas Ginoo ang kamaturan, wala nga ni kanato kung kita nagahimo sa pagdumili sa pagtuman sa iyang mga sugo. Juan 8 versikulo 44, kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa ug siya walay labot sa kamaturan kaya ang kamaturan wala man diha kaniya. Atong nasayran nga Ginoo dunay kaaway nga mao ang yawa nga siya nagahimo sa pagsupak sa Dios ug siya nagahimo sa paghatag sa mga bakak ng mga pulong kung kay siya man ang amahan sa bakak o ang iyang katuyuan, iyang bungkagon kining sugo sa Ginoo nga maoy pagpakita sa iyahang dayag nga karakter tungod kay kining sugo mga higala migson, it is a transcript of God's character. Mao kini ang pagpakita sa tinuod nga kinaya sa Ginoo, nga Ginoo gugma. Diha sa sugo atong masinating ang Dios gugma. Apan ang kaaway wala malipay. Gusto niya bungkagon, gusto niya usbon o gusto niya walaon ang sugo sa Ginoo nga maoy basihan, maoy giya sa tinuod nga pagkinabuhi nga Kristohanon. Inig pamakak niya siya managsulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya kay siya bakakon man o mauman ang amahan sa bakak. Ang kaaway wala malipay nga ang katawhan sa Ginoo maghimo sa pagbantay sa sugo. Apan gusto niya nga bungkagon kini o kuhaon kini diya sa unang sa mga tao kay siya mauman ang amahan sa bakak o amahan sa pagsupak diha sa kasaguan sa Ginoo. 1 Juan 5 versikulo 3, atong makita ang atong paghigugma ngadto sa Dios pinaagi sa pagbantay sa iyang makasuguan o ang iyang sugo dili malisod sundon pagkanindot mahigala migsoan sa maong mensahe nga ang sugo sa Dios ato kining dawaton diha sa atong bug-os nga kasing-kasing pinaagi sa atong kinasing-kasing nga paghigugma ngadto sa Ginoo o ang iyang sugo maoy sugo nga dili bug-at apan kini sayon nga pagatumanon tungod kay kung kita nahigugma ngadto sa Ginoo kini maghatod ngadto kanato sa pagtuman sa iyang mga sugo. O ang iyang sugo dili lisod, dili usa kalulan,
apan kini usa ka giya nga nagahatag kanato og giya sa kalipay nga pagkinabuhi. Ang gugma kanunay kining maghatod ngadto sa pagtuman. Kung kita dunay gugma ngadto sa Ginoo, kung ang atong kinasing-kasing nga pagpangalagad ngadto sa Ginoo, atong ipakita ang pagtuman usab niini diha sa iyang mga sugo. O ang iyang mga sugo dili malisod, o dili lulan, o dili bukat nganhi sa atong kinabuhi. Jeremias 7:23, apan kining butanga gisugo ko kanila nga nagaingon patalinghugi ang akong tingog, og ako mahimong inyong Dios diha sa patalingog sa iyang mga tingog, sa iyang mga pulong, o pagkinabuhi sa mga sugo, atong ipamatud-an nga atong gidawat ang atong manluluwas sa Jesus, isip atong Dios. O kamo mahimong akong katawhan, iya kitang ang kunon nga iyang makatawhan, pagganindot mga higala migsoon nga ang Dios sa langit mo angkon nato nga iyang makatawhan, o manarlakaw kamo sa tanang mga dalan nga gisugo ko kaninyo, aron kamo magamalipayon. Ang tuyo sa Dios nga iyang gitagan ang tao, napulo ka mga sugo, nga diin mo kini ang moral nga pagkinabuhi, nga nagahatag o pagpahimuot ngadto sa Ginoo, mahilikay kita sa pagbuhat sa mga daotan, o ang atong pagkinabuhi dunay giya, dunay destinasyon. Ang iyang sugo naghatag kanato og tumong sa kinabuhi nga kita dili makahimo og nilapason diha sa atong bangat sa Ginoo. Ang iyang sugo maghatod kanato ngadto sa pagkamanlipayon nga pagkinabuhi nga dunay pagpahimuot sa atong Amahan nga nasa langit. Mo kanang awag sa Dios sa kanang mga katawhan karon dinhi sa kalibutan. Ang 1 Juan 3:10, busa karon kita makaila kung kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa yawa. Pinaagi niini, bisan kinsa nga wala magatuman sa mga sugo sa Dios o wala magahigugma sa iyang igsuon, kini siya dili iya sa Dios. Ang kunon ta sa Ginoo nga iya kita makatawhan sa dihang kita muhimo sa pagkinabuhi nga iyang gikahimot-an nga mao ang pagtuman sa iyang mga sugo pagkanindot sa mensahe sa Ginoo. Duha lamang kapagpili dinhi sa kalibutan, dalan nga huwag, dalan nga masigpit, ang Dios o ang kaaway, ang Dios nga mao ang nagahimo sa pagpalig-on, nagahimo sa paghatag og giya sa pagtuman sa mga sugo, nga maoy giya padulong niya ng kinabuhi mulay katapusan, maoy giya sa pagkinabuhi nga malipayon. Sa pikas nga bahin doon na po'y kaaway nga naghimo sa pagmanisupakon sa sugo, nagahimo sa pagbungkag sa sugo, naka nato ang pagpili migsuon sa atong kinabuhi. Galatia 3:11, karon tataw nga walay tao nga pagamaturungon sa atubang sa Dios pinaagi sa kasuguan, kay mabuhi ang matarong pinaagi sa pagtuo. Unsa man ang mahimo sa kasuguan niya, ang kasuguan dili kini mo makapaluwas kanato. Apan ang atong manluluwas mo lamang si Ginoong Hesus. Unsa man ang mahimo sa kasuguan, usa lamang kini ka giya, usa lamang kini ka magtutudlo kung unsa ang sala. Pinaagi sa sugo atong masayran nga sala ang pagbuhat niya na tungod kay ang sugo nagpadayan. Pinaagi sa sugo mo kini ang magkural kanato nga di kita mahitumpawak ngadto sa kalaglagan. Apan ang atong manluwas mo lamang sa Ginoong Hesus. Pinaagi siyang grasya nga gihatag kani kanato o kita nga luwas pinaagi sa pagtuo diya sa atong bugtong luwas na sa Ginoong Hesus. Roma 3:20, kay pinaagi sa kasuguan nagaabot hinuon ang kahibalo mahitungod sa sala. Pinaagi sa kasuguan atong nasaran nga sala di ay pagsupak ni ana ug kana di ay supak sa kabubuton sa Ginoo. Pinaagi sa sugo sa Ginoo nahimo nga giya sa atong pagkinabuhi nga dili kita maulipon ngadto sa sala. Nahimo nga kita na kaangkon sa malipayon nga pagkinabuhi nga ikahimot-an sa atong Dios nga naa sa langit. Roma 3:22, ang pagkamatarong gikan sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo alang sa tanang mga magtotoo. Ang kaluwasan miabot kanato pinaagi sa grasya sa Ginoo tungod sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus nga nagpakamatay sa cross sa pag-ula sa iyang dugo. O ato kanang madawat ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo. O kinahanglan ang atong pagtuo mga higalamigson. Mapakita ang bunga niini nga mo ang buhat. O ang buhat mo kana ang pagtuman sa iyang mga sugo nga magdalag bunga sa pagpamatuod nga ang atong pagtuo buhi diha sa atubangan sa Ginoo. Ang 1 Juan 3:4, ang tanan nga nagahimo pagpakasala, naghimo paglapas sa sugo. Kaya ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo. Ang sala mga higalamigson, moday kana ang paglapas
sa sugo sa Dios. Atong nasayran nga kita nakasala. Atong nasayran nga kita nahilayo diha sa presensya sa Ginoo. Atong nasayran nga kita nahilayo sa giya nga pagkinabuhi, standard sa maayong pagkinabuhi ng Kristohanon. Kung sa atong kinabuhi kita nahimo nga nagmanlapason sa sugo sa Dios. Usa ninitak naa kita makailapon unsa ang sala pinaagi sa pagpadayag sa mong napulo ka sugo. Ang iyang sugo mawala may magagiya, magakoral ka nato nga di kita mapahilayo diya sa Ginoo. Pagkanindot maigsoon sa disenyo sa Ginoo nga siya wala gayud magbaliwala ka nato, wala gayud mibiya ka nato. Iya kitang gigiyahan og hingpit nga giya ang iyang napulo ka sugo nga maoy magad dala ka nato sa pagtutok pagsalig kang Kristo dili sa mga kaugalingon nga siya may atong bugtong nga manluluwas. Ang sala mao ang paglapas sa sugo. Pinagi sa sugo mahimo kitang magiyahan sa pagbuhat nga matarong o mahimo kitang magiyahan sa paglikay ni anang buhat dinhi sa kalibutan nga puno sa kasalanan. Daghang salamat mga igsoon sa atong buhi nga Dios nga siya ang Dios nga dunay pagtagad nganhi sa iyahang mga linalang ng mga katawhan. Roma 7:7 nan unsa may atong ikasulti nga ang kasuguan mao ang sala, palayo ka na. Ngani kung dili pa ang kasuguan, dili unta kita makaila sala. Dili unta ako makailag unsay pangibog. Kung ang kasuguan wala pa mangibog, dili ka mangibog. Atong nasayran migsuon nga diha sa Roma 7:7 ang sugo nagpaila lamang kung unsa ang sala. Naghatag lang maggiya sa paglikay ni anang mga buhat nga dili uyon sa kamuton sa Ginoo. Ang sugo nahimo lamang giya nganhi kanato isip kita mga tinawag ng mga katawan sa Ginoo mga Kristohanon nga mosunod kaniya. Siya naghatag lamang kanato og giya sa maayong pagkinabuhi nga padulong sa destinasyon langit nun nga puloy-anan. Ang kasuguan nagapadayag sa atong gikinahanglan. Ang kasuguan nagpaila nga kita nanginahanglan og manluluwas, nanginahanglan og magtatabang, nanginahanglan kita og usa ka Dios nga mayugmaon nga mulinis ug pasaylo sa atong pagkamasanlaypon. Galatia 3:23 karon sa wala pa moabot ang pagtuo, kita gibilanggo ialom sa kasuguan. Pinunggan hangtod nga ang pagtuo ikapadayag. Busa ang kasuguan na himong atong magtatagad sa pag-agap ngadto nga Kristo aron kita pagapatarungon pinasikan sa pagtuo. Diha sa kasuguan ang Dios naghatag niini ngadto sa tao nga isip giya sa pagkinabuhi nga magpalipayon kita nga naa ka nato ang pagsalig ngadto sa Dios nga may atong manluluwas. Sa wala pa ang Dios nagpakamatay dinhi sa kalibutan, kita hinukman, kita nailalom sa kasuguan, kita nabilanggo diha sa kasuguan. Apan salamat sa Dios nga atong manluluwas Ginoong Hesus nga nagpakamatay ngadto sa cross nga kita dili na hinukman, dili na ulipon diha sa sala, dili na kita ulipon diha sa paghinukman sa sugo sa Dios, kay kita nakaangko naman sa iyang grasya. Busa karon dili na kita magahimo sa pagsupak sa kasuguan, human na kita maluwas diha sa grasya sa Dios. Busa ang atong pagkalinuwas maghatod ngadto kanato sa pagkamatinumanon sa iyahang sugo. Pananglitan maigsoon, ikaw miagi sa maong checkpoint ug dunay traffic enforcer nga nagpara kanimo, gipara ka. Kini ka nga, sir, na ba kay lisensya? Sir, pasaylo ako. Wala di ko kadala karong lisensya. Nakalimot ko sa akong lisensya. Mingon ang traffic enforcer nga, sa pagkakaroon, sir, grasyahan ti ka. Sa pagkakaroon, sir, pasayloon ti ka. Sa sunod di mo balik, dadon na ni mong lisensya. Tungod kay pasaylo naman ka, tungod kay absuelto naman ka sa imong sala. Sa sunod di mo balik sa mong checkpoint. Kinahanglan, mutuman na ka. Kinahanglan, himo na ka sa pagsunod sa mong balao. Dadon na ni mong lisensya. Tungod kay gigrasyahan naman ka. Kinahanglan na ka nga mutuman. Kinahanglan na ka nga magkinabuhi. Nga uyon sa pagkinabuhi. Nga dili supak sa balaod. Mga higalang ison, daon sa ka makagahom, daon sa kamaluloyon, daon sa kamayugmuan ng atong Dios. Nga kaning sa atong kinabuhi, kita hinukman diha sa sugo, kita nabilanggo diha sa sala. Apan salamat sa Dios nga nagpakamatay sa cross, nga kita dili na ulipon sa sala, di na kita karon hinukman sa kasuguan. Apan diha siyang grasya, diha siyang gugma diha sa kaluoy,
kita gilinisan, kita gihinluan diya sa kalbo sa cross atong masala, ug ang kasuguan walay gahom sa pag-condemn, walay kagahom ang sala sa pagbilanggo kanato. Di na kita hidukman sa kasuguan tungod kay ang Dios na grasya naman kanato, ug human kita gigrasyahan sa Ginoo, mahimo na kita nga magsunod o magtuman sa pagkinabuhi nga gikahimutan sa Ginoo, mao ang pagbantay sa tanan niyang mga sugo. Apan karon nga ang pagtuo miabot na, wala na kita mailalom sa magtatagad. Kaya diha kang Kristo Jesus, kamong tanan nahimo ng mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo. Mo kan ang punto migson diya sa Galatia 3 verse 16 nga sa dihang si Kristo na pagkamatay sa cross, di na kita hinukman sa kasuguan. Apan kita gawas nun na diha sa Ginoo. Sa atong pagkagawas nun, angay na kitang magbantay sa iyang sugo. Tungod kay human naman kita giluwas sa Dios dito sa Kalbaryo sa cross. Mahimo na kitang masinugtanon, mahimo na kitang malipayon sa pagkinabuhi sa iyang sugo. Tungod kay di naman kita hinukman diha sa sala. Ang atong natunan karon igsoon nga ang atong manluwas mo lamang sa Ginoong Hesus nga buhi nga Dios. Ug ang iyang grasya hingpit nga nagabago sa atong kinabuhi. Ang kasuguan giya kini nga samtang kita magkinabuhi padulong nga langit ng kapulianan, samtang kita magkinabuhi nga puno sa grasya, atong bantayan ug atong himuon ang pagkinabuhi niini sa iyang masugo. Kay mo kinanggiya kanato nga kita mahimo malipayon sa atong kinabuhi. Roma 3:31, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa mong pagtuo? Wala gayud. Hinunua, gipabarog nato ang kasuguan. Dili tungod kay dunay nay pagtuo, dunay nay grasya na bungkag nawala ng kasuguan, dili migsoon. Apan diha sa pagtuo diya sa grasya, gipabarog Ginoo ang kasuguan. Nga human kita maluwas diha sa grasya sa Dios, kita na mahimo nga magpasinugtanon sa pagtungad sa iyang mga sugo. Sa kini kasalamin sa atong kinabuhi ang kasuguan. Nga atong makita ang atong kaugalingon, nga kita sad-an diha sa mga sa Ginoo, kinahanglan kita moduol kay Ginoong Hesus nga mo'y mulimpyo, mo'y mulinis sa atong pagkamasalaypon. Santiago 1 versikulo 22, tumana ang mensahe sa Dios, ayaw limbungi ang imong kaugalingon, pinaagi sa pagpaminaw lamang niini. Mahimong kawang mga higala migsoon kung kinataman lamang sa pagpaminaw, apan wala tay gugma sa pagtuman. Kay kung adunay tao nga igo rang maminaw sa pulong ug dili motuman niini, siya may sama sa usa ka tawo nga nagasud-ong diha sa salamin. Kay siya magasud-ong sa iyang kaugalingon ug unya mulakaw ug diha-diha mahikalimot lang dayon unsang pagkadagwaya siya. Mahimo maigsoon nga kawang lamang ang atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kung kita dili mohimo sa pagtuman sa iyang masugo. Ang kasuguan sama sa kini sa usa ka salamin nga atong makita ang atong panagway, diin kita dapit na hugawan sa atong panagway. O diha sa pag-ila nga kita sad-an diha sa tubangan sa Dios pinagsugo, sama sa salamin nga atong nakita ang panagway nga nahugawan ang atong agtang o nahugawan ang atong aping, makita mo duol maigsoon. Ato bang himuon nga itrapo ang maong salamin sa atong ngaong dili maigsoon. Ang magalimpyo ko nato mao ang tubig nga mao'y magahugas sa atong hugaw o dili angayan nga panagway. Daw susama niya na migsoon ang atong Ginoong Hesus nga manluwas. Nga diha sa kasuguan atong kita atong kaugalingon nga kita sad-an. Apan diha sa kang Kristo kita nalinisan, nalimpyuhan sa atong masala. Diha sa mong tubig nagsimbolo kang Ginoong Hesus nga way naglimpyo sa atong mga sala o kita nahimong napasaylo sa atong mga kalapasan. Santiago 1 versikulo 25, apan kinahanglan nga dili ikaw mohunong sa pagtutok ngadto sa hingpit nga kasuguan nga magahatag kanimo sa kagawasan. Ang Dios magapanalangin kanimo sa tanang mga butang nga imong pagabuhaton kung ikaw magapatalinghog o magatuman dili lang kay tigpaminaw ra o dayon mahikalimot. Gusto sa Ginoo nga sa atong kinabuhi dili lamang taman kita sa pagpaminaw, apan gusto niya nga kita magahimo sa pag-eksperyensya daon sa kamalipayon ang pagkinabuhi nga masinugtanon sa sugo sa Ginoo nga kini nga giya magahatod ka nato sa puno sa paglaom mo pagkamalipayon ang kinabuhi. Disenyo nga pagkinabuhi nga gikahimutan sa Ginoo nga atong Dios. Episo 2 versikulo 8, kay tungod sa grasya kamo nang aluwas pinaagi sa pagtuo, dili kini resulta sa inyong kaugalingong paningkamot, apan kini gasa sa Dios aron walay bisan kinsa
nga magapagsigar ko. Ang kaluwasan miabot sa tao pinagi sa grasya sa Dios o pinagi sa pangluwas ng Ginoong Hesus. Ato kay gidawat diha sa pagtuo o ang atong pagtuo kinahanglan kini mapamatud-an diha sa mga bunga o ang bunga mao ang pagtuman sa sugo sa Dios. Mao kana pagpakita sa atong tiunay nga gugma ngadto sa atong manluluwas. Ang Dios nagaawhag lamang kanimo nga kung ikaw sa imong kinabuhi imong nabati nga ikaw sad-an sa mong sugo, imong nabati sa imong kinabuhi nga ikaw nahimo sa paglapas sa imong sugo, ayaw pag-uol mahigala migsuhan kay dunay Dios nga nagaawhag kanimo sa pagduol ngadto kaniya nga mo'y magahugas magalimpyo sa imong sala sa imong pagkasad-an pag-uhon ka sa Ginoo ug iya kang hatagan ug kinabuhi nga dunay giya nga malipayon nga pagpangalagad ngadto kaniya. Isaias 1:18 Umari ka mo karon ug usahan ka sa paghusay, nag-ingon si Jehova. Bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagaputiun ingon sa nibi, bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa mga puting balhibo sa karnero. Ang Dios andam mudawat sa iyang mga katawhan nga nahimong nagmasalaypon ngadto kaniya. Andam siya mo pasaylo o andam siya nga mudawat kanimo o mubag-o sa imong kinabuhi bisan unsa pa kapula sa imong sala. Iya kang pag-uhon sama sa puting balhibo sa karnero, sama sa maputi, sama sa niebe. Pagkanindot mga higala migsuhan sa paglaang maghihatag sa Dios sa matag-usang mga kinabuhi karon. Diha sa balang kasulatan ipamatud-an nga ang napulo kasugo sa Dios usa ka estandarte nga pagkinabuhi nga Kristohanon. Usa kini ka moral law nga magahatag kanato og malipayon nga giya sa pagsugay sa tuod nga dalan sa Ginoo. Ang kaluwasan miabot kanato pinagi sa grasya. Ug sa atong pagtuo kang Ginoong Hesus nga may atong manluwas, kita nakaangkon sa iyang gitanyag nga kaluwasan. Niya kanato karon ang pagkinabuhi isip usa ka linuwas ang pagtuman sa iyang mga sugo. Tungod kay kana importante diya sa atong Dios nga amahan. Ug kung ikaw nakaangkon sa pagkanasaipon, kung ikaw nakaangkon sa pagkasad-an, kung ikaw nahimo ka naglalabason sa kasuguan, ang Diyos nag-awhag kanimo sa pagduol kaniya diha sa iyang matiil. O ikaw iyang dawaton isip iyang pinalangga ang anak o pag-uhon ka sa iyong kinabuhi o hatagan ka ng paglaom na ikaw makaambit sa kalipay o kinabuhi nga puno sa paglaom sa pangalagad diya kanila. Buhat 4:12 si Jesus lamang ang adunay gahom sa pagluwas. Walay lain nga ngalan sa tibuok kalibutan nga pinaagi niini maluwas. Walay lain amahan nga atong tuuhan. Walay laing Dios amahan nga naghatag kanato og hingpit nga kaluwasan sa matag usa kundi ang Dios lamang nasa langit. Pinaagi siyang bugtong anak ng Jesus na may mangluluwas. Nakaangkon kita og kaluwasan libre alang sa tanan. Pagkanindot sa atong Dios nga luwas. Siya lamang mga higala migsuon nagatuktok sa pultahan sa itong makasing-kasing. O kung siya manuktok sa pultahan sa makasing-kasing, buot siya mosulod o maghari diha sa imong kinabuhi. Juan 14:15 kung nahigugma ka mo kanako, inyong pagatumanon ang akong masugo. Ang Diyos nag-awhag lamang na kung kita nibati sa piunay nga paghigugma ngadto kaniya, kini maghatod ngadto kanato sa pagtuman sa iyang mga sugo. Siya nagatuktok sa pultahan sa itong makasing-kasing. 1 Timoteo 6:14 ikaw magabantay ni ining mga sugo sa walay pagduha-duha. Naghangyo ang Ginoo nga atong bantayan ang iyang masugo sa walay pagduha-duha tuod kay kinigiya sa malipayon nga pagkinabuhi. 1 Timoteo 6:14 ni ana walay bisan unsa nga makakaplag og sayop kanimo gikan karon hangtod sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Pagkanindot sa saad sa Ginoo puno sa paglaom sa kinabuhi. Ang Dios mo balik sa di madugay ug siya muluwas sa iyang mga katawhan nga nagmatinumanon sa pagbantay sa iyang mga sugo nga maoy kabubuton sa amahan nga nasa langit nga pinaagi sa ilang gugma ilang gidawat ang pagkamalipayon sa pagkinabuhi naghihimutan sa Ginoo. Ang mga niluwas unya nga balikan sa Ginoo naghimo sila sa pagbantay sa mga sugo o naghimo sila sa pagkinabuhi naghihimutan sa amahan nga naa sa langit. Pinadayag 22:14 ulahan sila nga nagabantay sa iyang mga kasuguan. Ang Biblia nagsaysay o nagdeklara niya nga bulahan kadtong mga katawhan nga nagabantay sa kasuguan. Kaya makabaton sila sa pagkahimulos sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi. Pagkanindot migsuon sa Ginoo. Nga angay kitang
muhimo sa pangagad nga madadaan nga to kaniya tungod iyang saad hingpit nga atong madawat kung kita matinumanan ngadto kaniya. Pinadiyag 22 versikulo 14 og makasulod agi sa maganghaan paingon ngadto sa syudad ang makatawhan nga naghimo sa pagkamatinumanon sa iyong masugo gisaaran sa Ginoo na sila makapuyo nila ng matahom o manindot nga pulianan. Nining takmat sa kagabihiwan mahigala migsoon. Ang Diyos nag-awag kanimo sa bagpo nga pagkinabuhi. Kauban ang pagkamalipayan, kauban ang puno sa paglahom. Nag-awag ang Ginoo kanimo nga imong dawaton siya na imong manluluwas imong kinabuhi. O siya magahatag kanimo giya, o siya magahatag kanimo paglaom sa pag-angkon nga siya mo imong bugtong manluluwas sa imong kinabuhi. Gusto niya nga ikaw maka-experience o pagkinabuhi nga puno sa pagkamalipayon. Pagkinabuhi nga gawas nun. Pagkinabuhi nga malipayon. O pagkinabuhi nga dili diha sa kabalaka, dili diha sa kasubanan, o dili diha sa pagkahinukman, apan ikaw giawhag sa Dios nga mopili kaniya diha sa pagkinabuhi nga nagahatod kanimo sa suod nga relasyon nga to kaniya. Ang imong destinasyon dili lamang taman ng kalibutan na apan taman gayon sa gisaad sa Ginoo nga langit nun nga pulianan. Gusto sa Dios diha sa imong kinabuhi nga imo siyang dawaton nga isip imong manluluwas o diha sa imong gugma imo siyang dawaton sa kasing-kasing o ang iyang mga sugo imong pagbatayan nagpakita ka na sa imong kinasing-kasing usap nga pagsunod ngadto kaniya. Ang Dios naghatag og kadaugan sa matag usa nga mosunod kaniya. Korona nga maoy simbolo sa kadaugan sa ilahang mga pagsulay nga angkon dinhi sa kalibutan. Pagkamatahom sa panahon nga ang Dios mobalik ng kalibutan ug iya kitang kuhaon ang papuyon sa langit nga pulianan. Daun sa ka makalilipay kana nga higayon kita makikuban na sa Ginoo sa walay katapusan. Mahigala migsoon dalay ko ng Diyos. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o pagpadayon nga patalikog sa iyong mapulong. Ang Diyos nag-awhag lamang kanimo na ikaw mohimos pagpili o pagsunod sa iyang giya nga magahatag kanimo paglaom sa kinabuhi. Ang iyang sugo mo'y iyahang gihatag nga sumbanan sa matag kinabuhi nato. Na kung ato kining tumanon, kining nga sugo magahatag ka nato usod nga relasyon nato kaniya. Mo kini yang sugo nga magahatag ka nato og giya sa pagkinabuhi nga hingpit nga puno sa paglaom ug puno sa kalipay. Pagkinabuhi nga padulong nga langit nga pulihanan. Mahigala migsoon. Kita na ang Diyos gawas sa kasing kaya siya bali-bali. Ug tubuti nga siya mosulod diha sa imong kinabuhi ug siya magahari ug ikaw iyang buhaon sa diyang siya mabalik ug ikaw sa langit nga pulihanan. Sa dili pa tapos mahigala migsoon. Ako ikaw giimbita sa pag-uban ka na karon, pinagi sa pag-ampo, atong iduguan na mo. Langit mga mahal na nasa langit, salamat Diyos ninyo na kami nakahimo sa pagtuon sa mga pulo. Panalangin na among mga iksuan, mga higala, kung sila nakahimo karon sa pagpaminaw, pinagi sa online live streaming sa Facebook. O ikaw mahal, maghahimo sa paghatag kanila sa gugma sa pagtuman sa imong mga sugo nga mo kiniya. Pagkinabuhi, nagigihimot sa mahal. Pagkinabuhi nga puno sa giya o pagkinabuhi nga puno sa paglaom. Kami nasayod nga ikaw mabalik ng kalibutan o ikaw nagsaad ka na mong pulianan, kinabuhi kulay katapusan. Salamat Amahan na ikaw din yung gabihan ka namin. Sa iluwa kami sa mga sa ngalan ng Jesus.